Giklaro karon sa Department of Education nga naa nay existing nga department order nga walay total ban ang mga cellphone sa mga eskwelahan. May kalabutan ni sa pag-anunsyo og direktiba sa mayor sa Dumanhog nga gibawalan ang mga estudyante sa pagdala og cellphone sa ilang eskwelahan. Para sa detalye mo balita si One News correspondent Dale Israel live gikan sa Cebu City. Dale, bye. Good afternoon nimo. Naa bay reaksyon si Dumanhog Mayor Gungun Hika bahin aning statement sa DepEd. Ang hapon, Chiki, samtang gipatuman nga ang total cellphone ban sa eskwelahan sa lungsod sa Dumanhog, naghatag na sa ilang unang pamahayag ang Department of Education Region 7 bahay nining isyuha. Sumala sa DepEd 7, dili angay nga idili ang pagdala o paggamit sa cellphone sa mga eskwelahan tungod kay dako kini og papel sa pagkat-on sa mga estudyante nining panahon sa digitalization. Sumala kang DepEd Regional Director Arturo Bayokot, aduna nay gipatuman nga department order nga naglatid nga walay total ban sa cellphone sa mga eskwelahan. Hinuon ang mga magtutudlo mao'y gitugyanan sa katungod sa pag-regulate sa paggamit sa cellphone sa klase, labi na sa panahon sa pagtudlo. Giingon usab niya nga wala pa gipagawas nga executive order o nakasulat nga mando gikan sa lokal nga pagagamahanan sa Dumanhog nga direktang misupak sa polisiya sa DepEd. Tungod niini nagpadayon ang pakighinabi sa mga district supervisors o ang pangagamahanan sa Dumanhog bahin sa verbal nga direktiba ni Mayor Gungun Hika nga ipatuman ang cellphone ban sa mga eskwelahan. Paminaw nato ang gisulti ni DepEd 7 Regional Director Arturo Bayokot. Kasi we are already in the technology era. While I understand the mental models of persons who think of this, actually maganda din naman siguro ang inisip ng tao na kailangan talaga wala ng cellphone. There are also instances na dapat gamitin ang cellphone sa pagkatuto ng bata. Samtang gipaambit sad sa DepEd 7 nga kasamtangan gihimo pa nila ang mga dugang nga protocol alang sa pag-andam sa mga eskwelahan batok sa mga insidente sa pagpamusil sama sa netabo sa pagpamusil sa usa ka eskwelahan didto sa Tacloban City. Ikan dinhi sa Cebu City, Chiki, balik kanimo. Daghang salamat Dale Israel gikan sa One News Cebu.